Ideklarar ni takna sa kabuntagon mga igsoon nga ang atong Dios maayo. Amen? Hallelujah! Mausab man ang imong silingan, mausab ang imong higala, mausab man ang imong hinigugma, maisab ang imong ginikanan, pero ang atong Dios nga atong gilagaran, dili gyud mausab. Amen? Hallelujah! Come on! Atong dayon, ang atong pasidungan, atong buhi nga Dios, initak na sa kabuntagon mga igsoon. Hallelujah! Kitang iatiman, wala kita iya pasakit sa panahon sa atong kalisanan. Mausap man ang imong higala, mausap man ang imong hinigugma, mausap man ang imong ginikanan, apan ang Diyos wala'y pagkausap. Salamat o Diyos. Hallelujah. Wala ka o God na bago Ginoo. Nagpabilin ka nga matinud-anon Ginoo gikan pa sa una karon og sa umaabot o God. Hallelujah. Salamat o Diyos sa imong gugma nga walay paglubad Lord God. Og salamat o Diyos na initakna sa kabuntagon Lord God as we depart from this place o God. Balunon Ginoo namo ang imong gugma, imong grasya kaluoy Ginoo. Hallelujah. Og salamat o Diyos sa bag-o Ginoo nga mga panalangin, pakigsaad, Ginoo nga imong gihatag, ipadayag ka namo Lord God, pinaagi sa imong mga pulong Lord. Bisan adunay mga babag, adunay mga barriers nga among maagian sa matag adlaw o Dios. Lord, we keep on trusting to you Lord Jesus, nga ikaw lamang amahan ang Dios nga gamhanan sa tanan. Makahimo ka sa tanang butang Lord God. Hallelujah. Hallelujah. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan. Ako nagaampo Ginoo. Niining taknaa Lord God. Ngang matag-usa Ginoo nga magapanggawas niining dapita Lord God, niining nga balay alampuanan o God. Imong buhungon sa panalangin o Dios, imong pasination Ginoo, milagro Ginoo sa tanang aspeto sa kinabuhi, physical, emotional, spiritual o God, financial Ginoo, sa tanan Ginoo nga gikinahanglan nila Lord God, imong tagbuon o Dios sa ngalan ni Jesus. Hallelujah. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan. Bisan kinsa Ginoo nga nagtinguha Ginoo nga makabaton Ginoo kalinaw, kalipay, kadagaya, Lord, imo Ginoong ipaabot sa matag-usan ni takna sa kabuntagan. Dalaygon ka og Dios sa walay katapusan. O karon
ang gugma sa Dios ug ang grasya sa anak ug ang pakigdait sa balang espiritu magauban ka nato gikan karon ug hangtod sa kaangturan. Ang tanang anak sa Dios moingog amen ug amen. Amen. Hallelujah. Sa makausama yung sayo sa kautuhon. Hallelujah. Praise the Lord.